Kay kung siya makarelate ini kanini ang ipakita ining atop nga brown mo ni ang karaan nga merkado. So mao ni ang namatan kining merkaduha nga until now mao gihapon mura gi-repair lang siguro ni kaniadto ang mga atop ini, pero ang ilawom ana nga mga atop mo ni mga tindahan o mga manggad nakarelate ba mo ini. So kinini ang mga tulda-tulda mao ni mga nag-occupy anak nga building kanang bag-o nga building kana bag-o nga atop dugan man gud na nga atop kana panahon pa na ni Balahay unya naguba na nga atop, so ilang gialid-an mo na siya ang mga tao na kay gi-repair man kining mga tulda-tulda gani sa ubos mo na occupy ana. I do not know nag-operate ng bani nga tindahan aywa pa nag-repair pa ni sila kini ana ona siya kana niya akong ipakita ninyo ang panganod nga diin ato makitang panganod nga nindot gyud ang panganod ibabaw ining mga building kani ana. So ato makita ang arkasya wa jud na maun sa pagbagyo sinuunay nagpudyo ana. Storya ra. So again mo ni ang karaan nga merkado nga dinhita mamalit sa una og mga kanang atong mga pangsuoton kana nya kanang dihan dapita mo na ang vegetable ana mga fruits ana diha nag occupy ana nya luyo ana napoy mga kuan ang luyo ana ang nagpuyo pod ini ang luyo anak mo na ilang gi-occupy ang nagbaliya og mga utanon ya kanang diyang dapita kana kaning center kani atong makita po diha naapon na himutang ang karnihan pero dili na ako makuha kay dito sa ibabaw di na to makita ang iyang building ya diha makita na to ang mga baligya mga isda mga karni mga hotdog ana mga frozen delights. Okay, so I hope nga makarelate mo kung naguli ninyo nga mao jud ni ang atong Alicia karon. Kanya ang uban ng mga buildings under repair kana anyway anak man jud na. Hey. Bless. Okay, so dagan kayong salamat. So muadto na po ko sa ubos magpa video na po ko sa anak kung sa anak ko pag kanang paubos